Hi mga higala, maayong gabi og kumusta kaninyong tanan? Hopefully man mo pamahaw paniutog panihapon kung asa man mong lugar karon sa tibok kalibutan nga makita og maabot kining ato ang video live. So kumusta man mo mga friends? And hopefully man mo kaon unya man mo og panihapon. Unya hi Rex, maayong gabi Rex Rosasinya. Salamat kaayo Rex sa tanan. Onya si Rex Rosasinya mao ni ang ako ang kanang kanunay no nga ako ang makauban ni siya kanunay na kung tawgon sa higayon nga magkinahanglan ko para mapaabot no. Onya ngadto sa ako ang tong mga friends no ang atong ilahang mga hi Rex maayong gabi Ang gabi, Tiwang. Kumusta man na karon mga higala atong kauban no si Rex. Kani si Rex taga Mambaling ni si Rex unya taga particular taga Alaska gyud ni si Rex. Rex, kumusta man inyong kahimtang diha sa Alaska karon? Sa pagkakaroon ng Tiwang, medyo okay pa sa pagkakaroon. Pero, Mm-mm. naagyoy adlaw yun niya, dili pod okay kay tungod sa Mm-mm. atong kahimtang karon diri ba nga Mm-mm. usahay, adunay mga relief goods nga moabot, nya usahay pod wala mao na ang uban ng mga tao diri Mm-mm. padayon gyapon ang paggawas-gawas ba tungod ani nga among kahimtang ba Mm-mm. diri sa Mambaling. Matud pa sa kadaghanan no nga kaning Mambalingan nun taga Alaska gaig ulo ang ngayan lang ni silang dauban, kaning mga taga Alaska mga badlungon ang ngayan lang ni silang sunugon. So isip Alaskahanon, isip diha nagpuyo, unsa man imong mensahe og panahom niini Rex? O unsa say awhag mo sa atong mga kaigsuonan? Ah, Ako lang pong ma-istorya bahin na natiwa nga ah, kami diri sa Alaska dili man Mm. tanan yun haros kamunggay nga gahig ulo Mm. naay pipila ka mga gahig ulo nasay mga tarong sad nga Mm. ni tuman sa balaod sa gobyerno. So Mm. kanang mga magsigi og basa taga Alaska bahin na ng mga ingon ana sunugon na lang ayaw na lang mo og komentaryo kung dili maayo ang inyuhang isulti para sa mua kay Mm. kami maapektaran miisip usa sa mga lumulupyo sa Alaska mao na Mm. nga gihangyo nako ang tanan katong mga viewers diri or katong mga naminaw ani mga sentimento nako karon nga unta magampo lang ta ug iampo sad unta mi ninyo sa matag adlaw nga ah, ma iampo unta mi ninyo kada adlaw para Unsa ka lisod Rex nga naamo sa mawagtang nan Rex, unsa ka lisod nga naamo sa ka area nga lockdown unya kanang ang panahon dili kayo moduyog gumikan kay dunay uban naglisod wala gyud trabaho karong mga panahon na unsa ka lisod para kaninyo? para sa ako Tiwang tigyong lisura Tiwang kay ah, Mm. wala kay income unya at the Mm. same time naghuwat ra jud kag unsay ihatag sa taga barangay ug wala ihatag ang barangay wala gyud walang Mm. wala gyud nya dili ka maka adto sa gawas kay lockdown daghan kay nay musita didto sa di sa may Ibañez particular nya Mm. mao na katig yung lisura ani atiwang ang kahimtang diri sa ka. Kumusta ang uban ninyo mga silingan uban mo mga kaila do na pa ba gihapoy ka ng kay gayunan nga makakumpleto kaon sa usa ka adlaw? Nya atiwang Kanang Rex, do na ba bay karon sa inyong panahon ba sa inyong kanang kahimtang diha do na ba mo mga kaila mga silingan nga makakumpleto pa og kaon sa katulos sa kaadlaw or kinahanglan na gyud karon sila og madugang pang mga tabang? sa pagkakaroon atiwang nanginahanglan jud mi og tabang sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon kay tungod naay mga igsuon nato diri mga silingan nato diri nga
ang uban walang wala gyud, ang uban nga nahutda na gyud og nahurot na gyud tong gihatag sa gobyerno nga bugas mo na nga ang uban lang gani katong mo duol diri sa ako is ang katong gihatag sa atong mga kaubanan sa organization o sa mga private sector ako na lang pong i-share para sa uban kay naamang gyud uban nga luoy jud kayo particular dito dapit sa may dagat sa Lewis, Alaska nga in town kada agi nako didto kanang mo survey ko didto aduna gyud uban nga magsigi og pangutana nako kung anus ana sad ang sunod nga pagpanghatag sa blessings gikan sa mga private organization ug mga private sector nga nanghatag. So to makita karon nga nga so mao ba ni ang hinungdan sad nga daghang manggawas kumikan kay magpangita sa daog pagkaon? kana gyud ang importante nga naslay makaon nga mao nang mogawas sila atiwang kay wala namang gud sila makaon gud nya. Mao nang ang uban ganang moadto na lang sa laing silingan aron manghuam og usa ka kilong bugas aron do na lang intawi malungag o malugaw ba para sa ilahang pamilya ba. Meaning atong uban day mga kaigsuonan karon ang ilang bugas urot-urot na nya wala na gikaon. Mao ba na may pasabot? Mao na siya ang sakto nga punto tiwang. So kung ingon ani ang ato ganina ang lang, senaryo. Ganina unsa man ganina? Ganina adunay gipahigayon nga pagpanghatag didto sa Sitio Lawis gikan to siya sa barangay for mao to siya continuation atiwang nga naputol atong higayon murag sa akong paminaw last Monday to siya naghatag didto sa Sitio Lawis apan naputol to siya kay ang pagpanghatag man gud didto atiwang is walay taga-gobyerno ba nga ni assist gani nila atiwang mao nang ang mga tao didto sa so unta kung naauntay mga taga-gobyerno nga ni assist didto atiwang bisan naman lang og tanod or pulis nga mo assist didto unta para matunhay ang pag-apod-apod sa bugas unya mao to nga katong higayon na wala gyud to mahatagi ang lukop taga Sitio Alaska kay tungod ato nga nahitabo nga nagkaguliyang og na shortage sa bugas mao na unya sa ako apod nga side na ako'y mga pipila ka mga kaila dito nga naa sa barangay ni hangyo in town ko nila nga unta i-continue na ang pagpang-apod-apod og bugas digtong dapita kay luoy na jud kayo to sila tiwang in fact sa katong mga itabang nato nga mga igsuon gikan diha sa DYRF sa uban nga mga private sector katong mga gi-donate ninyo diri sa Alaska aduna na tay mga beneficiaries nga lipay kayo sila nga nakadawat sa tabang gikan sa inyo ha. Hinaut unta nga tabangan pod mo ang Ginoo nay mo baws sa inyo ha sa ingunani nga kuan. So unsa man imong panawagan sa tong mga kaigsuonan Rex labi na sa ato ang gobyerno nga mapadali pa ang dugang tabang da ninyo? Ako lang gihangyo in town ang taga-gobyerno nga unta tabangan in town nila ang tibok Alaska diri nga na-lockdown ug nihangyo pod in town ko nga unta kanang pag-apod-apod sa social amelioration program unta dili unta nila idugay-dugay kay daghan kayong nagkinahanglan diri sa ato ang barangay sa ato particular diri sa Alaska Mambaling nang hinaot ko sa taga-gobyerno nga unta asisan unta ninyo ang mga tao diri sa sud aron wala nay magawas-gawas og mahinayon na gyud unta ang pag-apod-apod sa SAF kay ubay-ubay gyud nga daghan ang nangutana na kung unsay schedule sa pag-apod-apod sa SAF karong adlaw. Nangutana sila nako apan
wala ko kalibutan kung unsa schedule nila kay sa ako apang nahibaw-an atiwang niingon ang taga barangay Mambaling nga nagmeeting pa kuno sila kung unsaon nila pagdunol sa kwarta diri sa taga Alaska. Mm. So akong gihangyo unta nila nga unta dili na lang unta sila magmeeting bahin anang ingon ana kay sa permiro nilang istorya ibay sitio kuno nila. So unsaon man na nila pagbay sitio kung sa ilang kaugalingon unam sila kuan kanang dunaman sila kanang singan natiwang kanang duna Kadlok? sila Kabalaka? kahadlok ba nga musudiri sa kahadlok nga musudiri sa Alaska ba. Mm. Nang hangyo So, imo, ko sa tanan nga taga gobyerno nga unta dili mo mahadlok namo kay dili biya tanang taga Alaska nga nagpositibo na ipipila ka mga igsuon na to nga nagpositibo apan tuan naman sa tuan naman sa isolation tuwa sa Alaska Elementary School ug tuwa sad sa Mambaling Elementary School gipangsud na sila didto. So no worries na unta. Mahinayon na unta og pag-apod-apod diri ang mga ang mga hinabang gikan sa barangay. so bali mo pagsabot Og Rex ako nga sa ding bali mo pagsabot Rex tanang mga tao ang pagtuo ninyo nila tanang taga Alaska mga positive tanan. Mao di sila mosud? murag ingon ana na gyud atiwang kay murag para sa amo diri sa mga lumulupyo sa Alaska mao may ilang idea nga ingon ana siguro og nasay uban nga mga nag-istorya nga ipangsilutan kuno mi ingon ana ba. So in town taga barangay in town ayo in town mo kahadlok sa mo kay dili taon may positibo diri oy. So, salamat kay sa imong adlaw sa imong higayon Rex sa pag-apil unya ato pang dasigon pa nato tong mga mambalinganon nga nagtan-aw karon nga mahinabi sa nato sila pipila ka maguto nya ako nya kang balikan Rex salamat kayo unya kani si Rex mga kaigsuonan mga ka-Forza mao ni siya ang ako ang contact diha sa kanang Alaska no every time kung nanak ko'y madawat sa akong gikan sa akong mga friends si Rex akong tawagan Rex kanang palihog kung hatod aning lugara. So salamat kayo Rex sa imong panahon, sa imong kadasig, sa imong kaisog na despite aning naay daghan mang COVID, na unsa ning COVID nga mga virus, apan wa jud ka ni talaw sa paghatod sa atong ginagmay although ginagmay ra gyud ni siya nga tabang para sa makaluwas ng usa ka adlaw atong mga kaigsuonan Rex, at least mapaabot yun na po nato nila kining maong atong ginagmay nga tabang. Bisan walay PPE at iwang fight Japon ko para sa atong kaigsuonan. Sige Rex, basin Bisan walay PPE, rain or shine. Bitaw ganina nakatuwa kong luha ka ganina Rex kay kaganina mga ka-Forza kay naghatod ko ngadto sa Alaska nya. Nagunauna ko bogi init gikan init din kalit lag bunok ang ulan ko naghanana ko oy si Rex ka gadto karon kumusta kadto ana. Salamat kay Rex pero ay kabala ka basin day makakita tag PPA para nimo nga mosunog sulod ka anang kuan. Although na nako ihatag nimo Rex kani. So mo na ni para imo nanakay ana Rex. So nasa kay mas ako na ning giandam para nimo Rex. Inisunod lang natong kita ako ning ihatag nimo aron nanakay mulakaw ka amo kasugoon diha sa Alaska dinanakay magamit. So at least dili na ko mabalaka kung magtuyok ka diha sa Alaska kay nanakay magamit niya. Salamat kaayo Rex ha. Salamat kay sa imong pagtabang para sa tumakaigsunan which is wala ka nagtan-aw sa imong kaugalingon but nagtan-aw ka para sa uban. Thank you kayo Rex.
So ako kang balikan na, babay, balikan ti ka Rex ha. Ako kang kuanon sa Makadiyot, ako kay off sa Makadiyot, pwede ra ka on kuan. Kay na sa tay ko pang minawon gikan sa lain sad sa Alaska sad. Okay, thank you Rex. Okay, okay. Salamat. Thank you. May gabi eh. So, ito si Rex, no? So, karong tagtaod mga kaigsunan, ato sang paminawon pa ang dugang natong mga kahigala atong ikuan sad atong hinabion pa ang pipila nato ka mga friends no sa Alaska, but thankful ko naon good PM naunta may concern sa mga nadunggan nga wala may nagbantay dinhi sa Alaska Elementary School nga naa magibutang ma PUR o ma positive man guro na sila way ni agbot nga gwardya makagawas-gawas nra kuno ang naa sa sulod sa school. Sige ato nang ipaabot ugma no kanang ato na ipaabot ugma ang inyuhang concern ngadto sa ato ang kapulisan. Unya hi sa ay ni Sir Mars Mosqueda. Maayong gabi Sir Mars. Unya iato ni ipaabot ang inyuhang concern ugma o ganang sa atong mga kaigsunan, labi na sa mga balinganon o particular na sa mga taga-Alaska no nga gi-lockdown unya daghan ani nila kung dunay uban nga nagawas-gawas gumikan kay nangita na sila og sarang nilang makaon, sarang nilang madalit sa ilang pamilya, pero doon na si uban ani nila mga ka-Forza nga kaning ang uban ni ani nila sad kanang walang-wala na sad gyud. Walang-wala na sila'y makaon, walang-wala na sad sila'y silang kapanginabuhian kay tadaod na baya ni sila nga kanang ino nato mga ka-Forzang wala nay kanang ang uban ani nila kay ang uban ani nila mga ka-Forza kay dugo taod-taod dagod nga walay trabaho. Tataod na nila ang wala na panginabuhian. So mo ni ang uban na to so maggahi mabara nila murag gahi sila pero dili sad kay kanang nahiingon sila ni ana gumikan kay mo ila balang di ay pasagdan ang ilahang mga kanang mga anak. For example ilang mga anak nga gipanggutom unya ilang mga anak nga way gikaon unya ilang mga anak kay kanang ino na to mga ka-Forzang nagkutoy ng tiyan. So bisan kinsa naman sad kung magkutoy na ang tiyan, mangita gyud na sila way nga mogawas no unya mangita na sila way nga ino na to mga kaigsuonan doon na sila kahigayunan. So dangat sila unya makapadayag sila sa ilahang gibati. So nang andam ta hay maayong gabi eh. Ay, Atiwang, isang gabi eh. Maayong gabi eh, kumusta man mo dira sa Lawis? Okay na, Atiwang, na tagaan ang uban diri. Ang Ang uban? atong kuwang sa bugas. Pero ang dilata, sus, ang masay na kuwangan na sad. So ang dilata ang so panud-an may wala. Pero doon ako'y nasairan nga doon na mo'y feeding program mo doon na mo'y kanang palugaw taga-adlaw. Atiwang, na taga alas 3 sa hapon. So kaning palugaw ninyo unsa man ni inyong kanang kaugalingong budget, inyong kaugaling unsa matabang-tabang mo diha sa inyong mga residente or unsa may pamaagyan na inyong lugaw sa Lawis? Sa kakuan ni Atiwang sa kang floro ni nga kuan. Siya yung mga connections niya ba? Kanay floro ba? Na So, tabang-tabang sa mga. So matag alas 3 mo na namoy feeding program. Alternate among kuan ang kuan sa magsampurado o kuan ni puspos. Alternate na mo ba para di sa sumul. Pero kumusta man ang atong mga katauhan? Kumusta man atong mga katauhan daw? Wabang bati ka balaka, wabang bati og kanang kahadlok?
marag kuan na sa ubang mga tao din hadlok mugawas na sa ubang nga dili sad mahadlok kay tungod pa Mm-mm. nang mangita mo sila ng mga asa mamalito pagkaon kay Mm-mm. katong karon tong last week kay ang mga tao dili nagyamar kay dugay ko na napun-an ang ayuda sa dito sa may SRP may dagat nga mga site sa mga tao ba. Mm. So unsa man Mm. ninyong unsa man ninyong mensahe isip Alaska? Unsa man inyong mensahe katong mga tawo nga magsigig discriminate, magsigig bash natong mga mambalinganon, labi na particular sa Alaska, unsa man inyong mensahe nila? Kanang sig discriminate sa mga taga-Alaska ayaw pa ninyo ang ingna nga sunugon diri dapita kay dagan mi case diri. Pero hangyo lang mi nga mag-respetar sa mi diri kay kami kalisod sa mi diri unsaon na mo pagkuan sa namo amo nagkuan po mi diri nga mag kordon mi diri para dila gid mo katap sa tibok Alaska jud mo ngayo ang kuan ma virus. Ano na kung masulti sa kanang mag-discriminate na mo diba? Okay. Salamat kayo ha, Chris. Unya, anang amping mo diya sa Alaska. Tama po natin Wangs. Bye-bye. God bless. Salamat. God bless, amping. So, mga to mga ka-Forza, si Carl's Abis. Unya, ko salamat kaayo, no? So, magpaabot ta sa tong Cape Safe po diya, taga-Alaska na ami daghan taon. Kauban diya, mamuang. Hi, did give Gracianos reply sa imong concern, ate. Nicole Jupay, ma'am, unsaon nako pag-join? Kaayo, lisod diri wala na mamuwing na ami problema ni Joti. Nami probe ni Joti ganina ma'am 8 AM to 5 PM ang Joti. Okay na day probe ni Joti kaganina sa mga taga-Alaska na atay taga-probe no, prevention, restoration, order, beautification, enhancement nga gipanguluhan ni ma'am Raquel RC. So na sila nag-duty ang probe. So asa mo dapit ang probe nag-duty kag sir. So mga ato ning gidawat ha ang atong mga taga-Alaska nga makaigsuonan. Unya karong gabi una ato sa ning pabuton gikan ni Ma'am Dana Isabel. Atong gi-accept pa atong panggipaabot no. So katong mga kaigsuonan tong mga mambalinganon nga naara sa inyong balayda karon pwede ra gyud kaayo mo tawag, pwede ra gyud kaayo mo sulod kay ato nang kanang atong dawaton. Ma'am, maayong gabi Sige ato pang gi-establish atong linya no. Ato pang gi-establish atong linya. So no answer from live. Wait sa ato sa naikan. Paninggi pwede ra gid kay mo masod ha, pwede ra mo kanang mo join sa atong conversation unya aron atong masayran kung unsay mga kahimtang ninyo diha sa hay mamuang shout out ko sa Philippine Air Force frontliner assigned diri sa Mactan Air Base. Oy maayong gabi ninyo diha Sir Harrison Castañares. Unya sige. Yes, yes ma'am, that was before na concern pag-abot nila balhin, but sa karon ma'am okay naanay nagbantay inside jud sa school. Okay, naana day nagbantay sa katong concern kaganina, naanay nagbantay no sa Alaska, naanay taga-probe. Salamat kay sa atong taga-probe, atong mga frontliners gikan sa probe nga kanang bisan despite aning COVID-19 apan nagmaisugon gyapon sila no sa paghatag sa ilahang kinabuhi ngadto sa pagbantay ani atong mga kaigsuonan. So ako nang gi-accept. Na-accept natin ka, miss. Okay, try daw kuno tan-aw imo Ma'am Dana. Aha, basin loading ang imo ha, ma'am. Ako nang atong ipaabot si Ma'am Dana Isabel no nga makapadayag sad. So sa akong mga friends nga nagtan-aw may gabi og magpasalamat dai ko sa ako ang mga higala no. Sa akong mga higala nga nipaambit sa ilahang grasya unya nipadangat sa ilahang mga kanang abot
silang mga grasya nga among napadangat sad ngadto sa atong mga kaigsuonan nga mas labing na okay ma'am kung mauman gani na maayo noon. Yes, Maricel, Kalma Labtik na ay taga Frub na di ay nagbantay niya. Thankful kay ko sa mga frontliners no nga nagbantay og kanang halad sila hang kaugalingon alang sa pagtabang no sa atoa kay we heal as one man, so magtinabangay tang tanan yun ani dili ta mag iyahay. So unsaon na to pag disog sa unahan, unsaon na to pag adto sa unahan kung dili ta magtinabangay. So angay gyud ta nga magtinabangay tang tanan mga kaigsuonan aron atong mapadangat kung ato sa mapaabot. Shout out sa mga frontliner diri, frontliner og dinadapit ilang jet ay buog sa tao gamapi sa Ibanez compound. Yes, sa mga ato ang mga nagkadaiyang grupo, nagkadaiyang mga organization, nagkadaiyang hutong sa atong katilingban nga nagtinabangay alang sa pagtabang sa ato ang komunidad. Daghan kayong salamat kaninyo no. Unya hopefully mapadayon ni nato no kung mapadong man gyud ta sa usara man gyud atong direksyon ani, mapadong man gyud ta sa new normal no. Dili na man gyud nato tumabalik tong sa una pang mga panahon nga pwede pa ta makaduwa-duwa og syatong, pwede pa ta makabisan unsa lang. Unya hi ni Jonaline Vergara, naay kanang something wrong ani nga connection. Sige lang, i-try lang Ma'am Dana Isabel. Ako man kang gi-accept na. Unya sa tanan mga nagtan-aw karon, ang kanang Magdalens ako ni. Ang kanang taga probe sa school si Consel Seller Salvador ang nagpabutang nila diha. Salamat. Okay, salamat kayo Magdalens ako ni. Unya looking forward unta nga maka-live ko nimo. Oh yeah, ako na kang gi-approve jud ma'am. I-accept lang kuno kog bal, i-add daw kuno kog bal. At iwang unta napoy magbantay sa kahoyan kay daghan kay og tawo maggawas-gawas, ilabi na gyud ini kahapon para mahuman na ang COVID. So ato niya nang ipaabot sa Rixel Rosasinya ha ang imuhang mensahe. At tiwang hopefully na asay magbantay bitaw no. Kanang kita magyud tanan kanang nangindahay man gyud, kitang tanan malaumon man gyud no, kitang tanan kanang na tong nagdamgo nga ubanta kuyog ta ana mag-usat ta aning ato ang pagkigbugno no, aning dili man ni away tali sa mga politika, dili ni away tali sa mga leader, dili na away tali sa mga nagduma, kundi maghiusa ta, maghupot ta, unya atong away ni batok aning di na to makita nga virus kining COVID-19. So mao ni angay natong awayan, mao ni atong pakigbatukan nga unta bawaan na ni COVID aron mo balik na ta, dili man normal, new normal naman gani, at least lang mabalik na ba nga ang atong mga kaigsuonan doon na nay kapanginabuhian kag doon na lay panginabuhian, dili man kung dili lang gyud ingon sama ni ini kalapad ba ang kadaot nga tanan, halos tanan gyud no, tanan murag wa gyud may nagampo ani, way nangindahay ani, way kaniino na to mga ka-first way nangarap ani kaning maong panghitabo no. Bisan kita tanan kanang nasyakta tanan, kitang tanan murag nakurat ta aning maong panghitabo. So mao nang kitang tanan ato yung kuanon gyud. So ato ning hiusahon tanan. Ma'am, kami diri ma'am na adjud meron sa Alaska Elementary School. Appeal man ko sa positive pero wa may si Consular Salvador raman amo nakita na sige lang og lihok. Asa na day ang uban ma'am? Sige ato ning i-try na lang ko na diri si Dana. Ato siyang sige. Makita raman siguro no si Dana no. Okay, makita naman si Dan. Hi, mayong gabi kanimo. Hi, may gabi isad ma'am. Kanang murag di man gud ka makuan pero kani murag klaro ko makita ka dinhi. Kumusta man, asa man imong nahimutangan karon? Tapos sa kuan ma'am, Ma'am Baling
isolation center. Sige, ako kang ibalihon ha. Wait sa asa ha. Makita na ba siya? Wait lang. Okay. Naa ka sa Mambaling Isolation Center. Kumusta man diha sa imong nahimutangan? Unsa man imong concern nga buot ipaabot? Yes, Dana. Hello? Makadungog ra ka nako? Sige, hinay ang connection ni Dana, no? So, mo ni mga ka-Firza. Hi di ay sa ato ako sa day pangumusta no atong chairman sa Commission on the Laity, Ma'am Pe Mantuhak Barino. Si Ma'am Pe Mantuhak Barino uban sa Cebu Caritas Incorporated ug sa Archdiocese of Cebu pinanguluhan ni Archbishop Jose Palma, naghimo sa ni sila og mga donation drive, campaign drive alang sa pagtabang sa tong mga kaigsuonang mas labing nanginahanglan, no? Nakapadana ni sila og tabang dito sa Cebu City Jail, nakapadana ni sila og tabang dito sa Patera, sa Barriulos, nakabadana sa ni sila og tabang diha sa Mambaling, sa Suba ug uban pa nga mga ayuda no nga ilang gihatagan, ilang gitabangan binanguluhan sa ato ang chairman sa kanang ato ang Commission on the Laity uban sa nila ni Father Alex Cola sa CCI o ni Archbishop Jose Palma, so nagtinabangay ang tanan. So salamat kay ni Ma'am Pe Barino, no, ato ang chairman sa Commission on the Laity. O niya ato sa hi, maayong gabi May gabi isad, ma'am. Sige, kumusta man? Okay naman, ma'am. So far, wala naman yung mga problema din eh. Pani, ika-ugma, ika-13 days na mo dire. Sa eskwelahan sa BIC. Yes, ma'am. Unsa man imuhang mga concern bahin sa ato ang imong kahimtang, sa kahimtang sa imong pamilya, unsa man imong gusto mo ipaabot? Ang amo lang lagi din ni ma'am kay is after 14 days unsa kay ilahang plano kay sa among nahibaw-an 14 days naman kami mag-isolate, so gusto lang ta na kung mahibaw kung unsa ilang buhato na mo after ani kay akong nadunggan dinhi sa BHW ganina nga naka-istorya kay i-swab test daw mi next week. So paborable ra gyapon ka ipaubos kag swab test. Connecting. So pabor gyapon ka Dana nga ipaubos kag swab test. So hinay no ang connection ni Dana. Unya hopefully ma'am mandatory ang massive testing. Lagi. So pabor sad ka Dana nga ipaubos ka sa swab test pagbalik. Putol-putol. Maklaro ra ko nimo? So putol-putol ang signal, no? Unya, hopefully ma'am mandatory ang massive testing. I heard man good ma'am na pa joy dagang sityo wa pa man nagpa-test. If that's the case ma'am, di sila magpa-test, di ta mahuman ani kay magtabok-tabok ra ang virus. Mao gyud sad, no? So hi sa tanan diri ma'am mga naa sa Alaska Elementary School. Hi naa sa tanang bitaw sa tanang mga naa sa ato ang Barangay Isolation Center, no, bisan asa man ka karon nga Barangay Isolation Center nga nagtan-aw og nagtutok sa ato ang kanang pagahisgutan karon, dasig lang gyud, ayaw lang gyud mo pagpakawa sa paglaom kay una-una kanang naa ang daghang mga tao sa gawas nga nagampo para nimo. Kung doon na may mga tao nga kanang naghunahuna sa inyong kalautan, una-una pipila lang na sila kaysa mga tao nga nagampo ninyo. Kung doon na may mga badlungon nga mga tao, una-una nga pipila sab kalibo ka mga tao ang nangandoy sab sa inyong kaayuhan. So para sa tumakaigsunan, no,
mas maayo ginang magpa-test mo labi na sa kanang nasa mga area nga gi-lockdown. Mas maayo man ang magpa-test mo kay matud pa sakit pa ang pagka kanang napaakan sa kanang umigas kaysa magpa-test mo. Aron masuta na to ba kay kanang ayo hunahunaan nagpa-test ka kay kanang makadaot na nimo hunahuna pinaagi ng test. Kung magpositibo man ka, at least matambalan ka. Kung magpositibo man ka, at least doon na dayoy kanang makahatag o makasustener nimo og pagtambal sa imong kaugalingon. So ayaw kabalaka kanang mga dunay mga ingon nga dili mag-ilis og gloves. So makita man na ninyo. So kay pwede man na mo kamoy mo change og gloves o kung ganahan mo magdamo gloves inyo ha. Pero mas maayo ginang magpa-test mo. Maayo gina ayaw mo ingon anang magpa-test mo, magpositive mo kanang ampo lang guta dili lang guta maghuna-huna nga negative. Mas maayo ginang moadto mo kanang kung asa mo nga lugar kay kanang magpa-test mo labi na trabahante sad mo, mas maayo man na nga trabahante mo nya na test na mo dag swab test kay at least ini ka balik niyo trabaho kung new normal naman ta unya kung kinahanglan na sa inyong trabaho nga naamoy certification nga na swab test mo nga dili mo positive negative mo at least naa na mo daay kanang pagpangandam in kaso mo balik ng trabaho kaysa kana swab test, rapid testing, di igod ka nang mag-rapid testing karon dili go na siya magbayad ka. Libre ra go na siya. So at least doon na nakadaay gihimo nga mga pagpangandam sa imuhang kaugalingon. So mas maayo nga kung doon na schedule sa rapid testing, pagpa-testing lang kay at least kung unsa simbako, unsa magkinaunsa, at least kung maingon na positive naa dayon kay tambal nga o ingno na to ma-isolate dayon ka kanang ayaw huno naa for yourself but for your family gyud tan-awa ang imong pamilya gyud kay kung magpositive ka dili raman imong pamilya ang imuhang kanang angay protektahan apil na sad ang community. Ma'am, what if sa kaduha nga test namo mag-positive me? Sige, ugma ha, ako niya nang ipaabot imong concern sa ato ang mga kaigsuonan sad sa Department of Health kana inyong mga concern nga what if ikaduha mag-test mo then kanang mag-positive mo, ato niya nang ipaabot ang inyong mga concern o niya. Atiwang ni asa ko mama but what day daw ang pagpanghatag sa SAP. Actually nagsige na pagpanghatag sa SAP pero mangutana ta niya sa to mga opisyal sa Barangay Mambaling kung when nila ipanghatag. So manawagan ta sa atong mga opisyal kung kanus pwede ra nilang ipahibaw sa tuwa ka ato sa na ipaabot sa ato sa na ipahibaw sa kahanginan. So Ma'am Dana, ako niya nang ipaabot niya imong concern ha kanang kung what if ka na mag-second kuan mo maudjud grabe ra ba mo discriminate ang uban sityo diri sa Alaska niya wara ba nagpa-test unya ang ilang gi-discriminate humana og pa-swab test gikan ni Magdalens ako ni hi ni Ma'am Nelba Tuyur unya mo na akong katong labi na sa atong mga kaigsoonang mga trabahante no kanang hunanaan na lang ninyo mas maayo na sa pagkakaroon kung dunay rapid testing kung sa inyong lugar o asang malugar pagpa-test na lang mo ayaw mo kahadlok kay ngano man kana kuan sa na ninyo kana kahigayunan. Okay naman unta namo ma'am if sakali gani mag-positive me di na mao akong gikabalakan akong mga anak ma'am nagtutoy pa in town to. Mao ba kumusta man ang ayuda pa dong sa imong anak? Kung nahatag ba ni sa ato ang mga opisyali sama sa ilang pasalig nga dunay ayuda nga madawat. So mo niyan atong ipangutana mga ka-Forza no. Hi ni Alpha Sir Laja. Onya no ni mga ka-Forza para sa atong mga kaigsunan, mga friends di nga dunay mga kahigayunan sa pagpa-test. Ako tamo dasigo no sa pagpa-test kung doon na mo'y mas maayo man na as early as possible kung doon na mo'y mga gipangbati madetektahan na dayon ayaw mo kahadlok nga magpositive kay kanang
kung mag-positive at least mahatagan dayon og medyos, unya kung mag-negative at least doon na kay certification nga ni paubos na kaning rapid testing, unya kung tingbalik na sa trabaho mahimo na ka makabalik kay na naman kay certification kay wa ta kabaw mga ka-forza no nga nao day nay mo day nay uban nga mao day nay kinahanglan nila sa pagbalik sa ilahang kanang panarbaho nya basin mangayo niya ang kanang ato ang mga intang mga amo. So ato ni paminawon be ang pahibalo. Wait lang. Wait sa ha. In order to boost your immune system. Now, if, for example, So mo ni mga ka-Forza, hi Sir Alpha Sir, hi ni Edge Tabar Atilio. So mo ni mga ka-Forza, okay ra ma'am so far, yes ma'am, kay aktibo kayo among konsehal dito si Consular Salvador. Salamat kay ni Konsehal Siler Salvador ha. Nga makanunayon although tanan man gyud mga opisyal naglihok, tanan mag yung mga opisyal nagtabang gud no, nagpadagayday gud silang tabang ni paabot gud sila matabang ato sa ni silang iampo sad atong mga konsehal. Mao ni mga ka-Forza, before mo mga tulog, before mo mamahuway unya, before ta manghigda ato sa ni appeal pag ampo gikan sa pag-lockdown na mo, wa minya pasagdi nihatag pagani siya panggata sa akong anak ma'am. ang rapid antibody paminaw. test, ingon ko, nanginahanglan og dugo. Dili ka na mo ang swabbing nga ibutang ang katong swab sa imong ilong or sa imong baba. Na-explicar ko nga pag magkuha ta og dugo, nga gamay kaayo, nga gamay lang man ang dagom atong gamiton ani niya para makakuha kita og igo-igo nga sample nga dugo para ma-examine nato ang imong antibody sa imong lawas. 80% of our population are actually asymptomatic. Buti pa sabot, wala sila ipation. So kadaghanan ani nila, naglakaw-lakaw din ha sa dalan, kauban nato sila, usahay, ato pa sila mga kaistorya, no? And they do not feel anything. And so we would never know if they also have the virus. So ang sabi nga natin is, be tested, be a hero. So mo ni mga ka-Forza, Okay? So, ang ngayon yutang magpa-test no, ang ngayon yutang kanang magpatanaw. So gamay ra kay nas tanan, sakit palagi ng pinaakan sa kanang kanang umigas. So man tinabangay ta kay wa ta kabaw kanang inyohang at least naman lang mga ka-Forza nga kining ato ang kanang pagpa-test ninyo, pagpa-rapid test, mauna ni ang higayon nga at least doon na mo'y kinuptanan kung in kaso magkinahanglan inyong trabaho mo ni magkinahanglan inyong trabahoan, magkinahanglan og kanang naamoy certification, doon na mo ipakita unya kung magpositive mo at least kung matabangan dayon sad, mahatagan dayon og dinalian sad nga pagtagad mga kaigsuonan. So mo ni no, hi di ay ni Leonora Sias Dawa, mayong gabi Leonora. Onya, kumusta naman mo diya sa Bantayan Island? Kumusta man ang bagyong si Ambo? Murag na abay bagyong Ambo no? Kumusta mo diha ni Amping? Onya, mo ni mga ka-Forza, sa ato ang mga kaigsuonan nga makanunayon sa ilahang pagtutok, makanunayon sa ilahang pagtanaw, magpasalamat sa daytawang sa Rafi og sabang private sector nga nitabang sa Alaska Mambaling, correct. Sa tanang mga nitabang no sa Mambaling. Ma'am na ako'y pag umangko nagpuyo diri sa mga positive man siya, unsa angay buhaton namo para makabalik siya sa iyang trabaho. Hapit na mag 1 month wala man siya maka-duty kay naabtan man mi sa lockdown. So asa man siya nagpositive, meaning nagpositive siya sa COVID? Inyo ba nang gi-report sa inyohang barangay official? As lang kuwang the protocol of lockdown in as kadaghan pa magud mga tao sa gawas, mas maay pang isikyo kay mingaw pa gi-lockdown na noon mi diri sa daghan na noon tuaon nagawas-gawas. So ato niya nang ipaabot bitaw no sa ato ang mga hingtungdang mga opisyal sa atong kapulisan o uban pa nga nagtutok og nagtan-aw diha sa Alaska. So ato na ipaabot inyohang mga concern. Onya, salamat kaayo no.
Mao, salamat kayo. Sa makausap pa, salamat sa Roble Shipping Lines, ma'am, sa pagpanghatag diri namo. Salamat sa ako gipaabot no akong mapasalamat no sa tanang mga private sector, sa tanang mga tao nga ni paambit sa inyong tabang sa atong pangagamhanan sa atong gobyerno mismo nga ni hatag sa ilahang mga ayuda ngadto sa atong mga kaigsuonan nga biktima. Sa makausap pa, ato gyud ni sabton sad ang ato ang mga panggobyerno, ato ni sabton ang atong mga opisyal, kay kitang tanan wala ta kapangandam aning maong sakit, kitang tanan wala ta nakapangandam aning maong virus. So wala ta gyud nakapangandam bisan kinsa, wala gyud makaingon ta mga ka-forsa, kitang tanan ani murag kanang ino na to nabag-uhan, kitang tanan ani mga ka-forsa murag nakurat aning maong sakit no nga COVID. So bisan kamo na mo sa inyong tagsa-tagsa ka mga unta mo sabot sa mga tao kay dili ratong barangay apektado, correct? So mo na sa makausap pa, ako moingon kaninyo nga kanang magsinabtanay lang ta ang tanan kay ang barangay nihimo silang effort unya maybe dunay paspas, dunay hinay ana kanang mag-inampuay na lang kita. Ano, we heal as one. Magkinuptanay ta, kitang tanan, magtinabangay, kutob sa tumahimo. Kay matod pa, walay kabus nga dili makatabang o walay dato nga wa nang inahanglan. So, sa makausap pa, kung doon na kay capacity sa pagtabang, tabangi. Unya, kung doon na kay nagkinahanglan jud ka, pangayo. Kay basin da ay na ay makahatag anang maong tabang. Muning, bisan sa ginagmay, basin inagmay o nya kanunay lang dako-dako na ni nga tabang. Higpitan unta ma'am ang pagbantay diha sa mong dapit ma'am kay di gyud ni mahuman og di sila mo cooperate. Walay pulis nga mobadlong sa mataw diri sa Alaskawang. Lockdown gani meaning strict unta nila pag-ayo pareha sa Manila. Ako na ipaabot ha inyong mga concern sa to ang mga hingtungdang ahensya nga mo'y nagtutok atong ipaabot na ni PRO7 Regional Director Police Brigadier General Albert Ignacio Spero og sa ato ang kanang City Director na si Colonel Ligan og sa ato mga opisyalis kabaw kung dunay man nagtan-aw, dunay man nagtutok ani ato mga opisyalis, hopefully ato nang mapaabot inyohang mga concerns no. Unya salamat kay inyong tanan. Be strong lang gyud ta and pray og ayaw kawad-an og paglaom, correct? Dili gyud ta magpakawa sa paglaom, dasig og laban lang ta mambalinganon. Alas beta, alas ka. So alas ta. So kuanta ista. So kinahanglan nga kanang mobangon ta, dungan ta sa pagbangon. Kung naluka pa man ta, dungan ta sa pagbarog. Kung nasukamod man ta, dungan ta sa pagtindog. O kung nagkabulingit man ta, dungan ta sa pagkaligo. O kung nagkahugaw man ta, dungan ta sa pagsabon. O kung nabasa man gani ka, dungan na lang kitang tanan sa panghinawnaw. So kaninyong tanan, daghan kayong salamat. And hopefully magdungog na sab kita og mag-uban na sab kita ug mga adlaw mga ka-forza sa ato ang pag kukabildo og paghinabi no nining ato ang mga inantang dili man ni nato mga dili gyud ni nato tawgog hinanakit apan nato lang mga concerns nga gusto natong mapaabot no. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat sa akong mga friends, mga higala nga ni paabot sa ilahang tabang og ilahang ino nato mga kaigsoonang ginagmay no. Although dili man ni dinagko amo ang gipaambit apan mapasalamaton ko nga dunay mga tawo gihapon nga dunay malumok kay matod pa walay kabus nga dili makahatag og walay dato nga wa nang inahanglan. Kaninyong tanan, labi na sa ato ang mga kaigsuonan nga positive no. Ayaw huna-huna ang mauni ang inyong katapusan. Ayaw huna-huna nga mauna ni ang inyong kaalautan. Huna-huna kung doon na may pipila nga ni bash ninyo, ni discriminate ninyo, apan doon ay libuan nga nagampo para kaninyong tanan, para sa inyong kaiyuhan. O sa namiya na sa mga nagampo nga dalita nga maayo o dalita nga magkahiusa alang sa maayong kaugmaran. So kaninyong tanan, daghan kayong salamat no. Daghan kay salamat sa inyong pag-uban. Onya kung doon na mo'y katakos sa pagtabang, ayaw ka na ihikaw para sa tong mga tao nga nanginahanglan. Kung doon na mo'y kahigayunan sa pagtabang, kung doon na mo'y capacity sa pagtabang,
ayaw na ninyong ihikaw. So kung naglibog mo, pwede ra mo diretso sa barangay, inyo paabot ninyong tabang. Kung na doon na sa no, pwede ra san mo ipaabot ninyo sa atuang simbahan, or pwede ra san mo text nako, or pwede ra mo chat mo PM nako kung namo bisan ka ng inyong piso, 2 pesos, 5 pesos kanang inyo nang ihatag, inyo nang tipo-tipuon kanang piso lang ato nang tipo-tipuon, pipila ta ka thousands ato nang tipo-tipuon atong piso, no, makatabang na gyud na sa mas daghang nanginahanglan. Tungod kay walay klarong mga income, tungod kay daghan ang walay trabaho, daghan karon ang gigutom. Subusa sa inyong mabalay, labi nas katong dunay capacity nga motabang katong sa mga tao nga dunay kakayahan motabang. Kung nag-usik-usik mo sa inyong pagkaon diha sa inyong tagsa-tagsa ka man panimalay, hunahunaa diha sa inyong tagsa-tagsa sad ka mga kaigsuonan nga way gikaon karong mga panahona sa mga tao nga nag-alboroto ang ilahang tiyan karon gumikan sa kagutom. Mas maayo gyud ang inyong ipaambit. Mas maayo pang inyo nang ipakaon sa mga way gikaon. Kung sa inyong balay nakatulog mo nga doon na mo'y daghang gikaon, daghan sa tuma kaigsuonan karon ang mas labing nanginahanglan. Mas daghan dili lang ang mambaling, daghang mga lugar karon nga dunay kaso sa COVID ang nanginahanglan kaayo sa inyong tabang, nanginahanglan kaayo kaninyo. Dili lamang ang kanang makahimo man ta sa pagtabang, dili lamang sa financial, no, makahimo ka sa pagtabang pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pag-encourage, pinaagi sa paghatag gugma, dili lamang kwarta apan kinahanglan og nanginahanglan sila sa inyong gugma. So kung makapaambit mo sa inyong gugma, dako na kaayo nagkalipay para sa itong makaigsuonang nagpositive. So para kaninyong tanan, dasig laban lang ta mambalinganon, kaya ni naton tanan. Dili kita magtinulusukay, dili kita kanang moingon sila, dautan sila kuan. Tabang lang ta, kutob sa atong makaya, kutob sa atong mahimo, ato nang ihatag atong tabang para sa mga taong nanginahanglan. Matod pa ni Ma'am Dana, virus rana natay Ginoo, laban lang para sa pamilya. Maugin, may gabi day ni Sir Alan Pasional Domingo, akong idol. Pray for the fast recovery to the victim of COVID-19 sa tibuok kalibutan. We heal as one. So maugin na mga ka-Forza. So maunang anything nga inyong ikapaambit, no, sa atong mga kaigsunan, bisan piso pa na, pero kinasing-kasing na nimong ihatag para sa ato ang mga kaigsuonan, bisan 50 stabos pa na ang imong ihatag. I remember one time kanang youth pa ko sa simbahan ato ba, youth pa ko sa San Roque Parish, anang sa bakos mga youth ato man, youth president mago atong time siguro, kana every Christmas, murag naanad na lang ko every Christmas, dili mi manaygon nga kami mangayo, manaygon mi kami mohatag. One time na nanaygon mi mga youth, San Roque Parish Youth Coordinating Council, akong kuyog ako San Roque Parish Youth Coordinating Council, kuan kayo pagpanaygon na mo diha sa Kinalumsan Bridge kanang gitawag nilag sitio maganda na daw, naibong gani kung ano sitio maganda ni nga Kinalumsan Bridge man na siya kanang padong sa CIT. Naay man nagtiayon ha. Duha ka matiguang man nagtiayon. Nanganta mi, dasig na kami panganta. Ibangon ang babay nga tiguang. Ni ana ang tiguang nga babay nga, mga day, kanang salamat kasi inyong kantahan niya. Wa man gid koy laing ikahatag ninyo. Kanira yung 25 centavos. Imagine nimo ha. Bisan silang kapobrehon, wa sila'y balay, wa sila'y gihigdaan nga klaro, onya wa gani sila kaon nga klaro, pero naa siya 25 stabos nga naa sa iyang bulsa. Mauna lang gyud ang naa sa iyang bulsa ang 25 stabos, iya pag yung ihatag ngadto sa knamo nga nanaygon. Murag nituwa akong luha atong time, hala nakurot ko ba. So ano nakaingon ko nga walay pobre nga way ikapang hatag, walay kanang dato nga wa nang inahanglan. Unya katong tayman nanaygon mi dato. Unya ang panaygon naman sa dato gitagaan lamig piso. Okay ra gyapon, wa gyud nay problema as long as makatabang ka, no.
So mo na dili ka to si Andres ug Bita, mao nay karaan din. Basta diha to sila nagpuyo iyo sa kanang dala kanang kinalumsan no, kanang padong sa 80 kanang diri nga tuo. Diha ra gyud to sila kanang naghigda sa Taytayan. So nakaingon ko ba, wala gyud bisan pag unsa nimo ka pobre kung ganahan ka mo tabang makatabang gud ka. Matod pa ni Sir Alan Domingo no, ako ang director katong si Sir Alan Domingo gud may di ba Nash? Si kauban ako si Nash ato, maka-attest gud si Nash ana nga gitagaan mig 25 centavos kay mao ra gyud naa siyang kwarta. Nakatuo akong luha la. Kani bisan unsa na 25 centavos na lay nabilin siyang kwarta. 25 centavos na ibilin siyang kwarta. Unya iya pag yung ihatag, unsa na lay makaon nila ug mao sus pag dawat niya kay kami may mahatag ato nga dunay bugas, dunay noodles, sardinas, ana ba marag ma-feel gani mo kung ikay mo dawat ni nato imong kanang kinabuhi, maka-feel ka nga dunay Ginoo, dunay marag ma-feel mo nga dunay spirit of love, dunay spirit of kanang kahiusahan ba. Unya natagaan gyud na mo siya murag ang iyahang pag tungod sa iyang 25 centavos nga ihatag. Anya nakadawat siya ginato ang iyang kalipay, ang iyang maluha, di gud niya makunti, di niya mapugan. Ingon siya nga wa siya magdahom nga ikantahan pa siya sud sa iyang kinabuhi. First time sila nakadawat nga naini kanta, unya first time pagud silang nakadawat nga kanang sila gitagaan. So mao nang kanang magtinabangay lang gyud ta. Unya matod pa ni Sir Alan Domingo, ako ang director, si Sir Alan, director nako sa kanang sinulog nga kanang short film. Ingon si Sir Alan Domingo nga dasig lang gyud amping ang ampo kanunay makalabang rata ning krisis may gabi iwang og sa imong mga viewers. Ingon si Carl ABC kanumdum ko ana wang. Unya ingon si Stephanie Aban kundi dili unta nila i-discriminate ang nagpositive. Hinaut magtinabangay ta sa pagampo aron mabalik ang kapiskay silang panglawas kay maora kini ang bugtong taming. Bitaw, kaniyang tanan, saghan kayong salamat. Moadto na ko because dili man ko diri sa mong office matug. Muli pa ko, unya, magawas pa ko ani San Carlos. So, mag-live lang ko. Hi, Mampe, Mantuhak Barino. Daghan kayong salamat, Mampe. Unya, supportive baya ka ni si Mampe. Unya, mo ni mga ka-first, ang kalipay niya mo'y the best nga feeling ako nakita. Correct yun, Nash. Sukad, nagpila ko katuig sa youth ato. Kay, mo man na mong kuan. Mo bitang naanad ko karon. Murag nadaanan ako sa kong self ba nga. Kanang, kung in kaso na mga kanang kinahanglan, ano ba. So, akong tap akong mga friends nga kanang, uy, basin, ganahan ka ba? Kanang, mga ko nimo kuan ha, kanang, basin ganahan ka mo, hatag o kindi, ana, uy, basin, kanang, during kanang Christmas, kanang, naamong ko'y Paskos kabos ng mga kabataan, niya, akong piliyon na ato, jugos mga parplang barangays, o mga asang lugar, kanin, naabot ko, after Yolanda, naabot ko mga 6 ka barangay sa Bugo. So, mo nang akong buhat nga, kanang, uy, basin ganahan ka, o niya, basin ganahan ka candy ha, isa ka buok, o niya, takulahaw lang, ako mga friends, mahatag, doha ka candy, ano ba? So, mo nang, murag maanad ko nga, bisan unsa kagamay, kanang, dili man guna ingon, kinahanglan, mahatag kag dinaghan, mas may man na, bahala ginagmay, hatag kag ganang, example, bihon, kanang noodles, tulo ka dilata, unya, gatas gamay, ana ba? Bala ginagmay siya, basta daghan kag naabot. Unsaon man na nimong kanang dinagko, imuhang hatag, unya, kuan ra di ay pipilaray makadawat. So mas may manang bahala ginagmay, kay matod pa to sa akong mama virgin, ingon ako mama virgin nga, bahala ginagmay, basta angay. Saon man na nimong daghan unya pipilara ang makatagamtam. So mo na naanad ko mo na every time na ako yung mga friends mingon ko nga manawag din ko Rex kanang si Rex Rosasinya katong ganina ko Rex na ako yung mga nadawat diri Rex good for 15 families. Ihatod din na naman sa Alaska Rex ikaw na paigo na Rex na ako yung nadawat diri good for 10 families ana ba kay wa ka kabaw kanang 10 families sing imong gihatagan karon
at least nakalabang na sila sa usa ka kanang adlaw nga panginahanglanon nila. So at least ginagmay man pero kanunay, ginagmay man pero makatabang-tabang na gamay. So uy, matanag sad ko og para sa tamag chika mga friends, mga kaigsunan, mga ka-firsa, salamat kayo ninyo tanan sa before ta mga tulog, no? Ato sang i-pray ang ato mga kaigsunan o samtang ako sa mauli ato sang i-pray while naamo da sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Atong i-pray tanan atong mga kaigsunan. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, salamat kaayo sa panahon, salamat kay gayunan, salamat kaayo sa tanan namong mga giatubang, no, bisan dunay mga pagsuway, dunay mga dili maayo, apan amo kining gipasalamatan para sa mga kaigsunan, no, labi na sa mga tao nga nanginahanglan karon, Lord, amo kini silang i-offer da kanimo. Ang tao nga mga nagmasakiton, Lord, among i-offer sila diha kanimo nga hikapo nimo sila sa imong balaang kamot, imo silang ayuhon labi na ang mga nagmasakiton aning COVID unya. Amo sang i-offer da nimo, Lord, katong atong mga kaigsunan nga nipanaw, atong mga kaigsunan nga nakalas gumikan aning COVID nga unta imo silang dawaton diha sa imong gingharian sama sa mangingon nga aduna kay sa imuhang balay adunay tagsa-tagsa ka mga lawak nga imong giandam. Hopefully, Lord, imo silang dawaton, imo silang sapnayon sa imuhang gugma o sa imuhang pagtabang kanila. Amo sang i-offer da kanimo lang itong among tanan na mga frontliners o tanang mga nagtabang sa pakigbatok aning COVID. And hopefully kani amo ang mga scientists ug ubang pang mga doctors nga nangita og tambal og para sa kaayuhan aning COVID, ila na kining makitaan og ila na kining makita, Lord, og ila na ning mahatag para sa mga nanginhanglan og kanamong tanan, Ginoo, nga imong mga anak o sa tanan labi na katong mga gipanggutom karon nga unta bisan sa ilahang panghuna-huna makahatag na nilag kabusog unta, Lord, tabangan minimo tanan kaming tanan mga katawhan kining tanan among gipangamuyo uban sa pagpangamasamaal nga Birhen Maria. May God bless us all as we make the sign of the cross. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you. Good night, everyone. Bye-bye.